Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Hingo ba na nagpultaran sila ko karingon na abli. O sa kanang ikawas ka nagsulubog ito ng pisti. Nagtagpo niya. Sika kayang yung mga mata. May padoon siya kanagog. Buwan! Nagpaila ka lang sa imo katangan. Kinsa ka? Ikaw ba si Martin ang Ipsisimos? Giingon mo. So din kaduda kita'y may nagdano panagiskutan. Oh. Lingkod, Frank. Biyaan ko na ikaw sa makadiyot. Kaduda ko ikaw. Salamat, talahurong Ipsisimos. Kang hilaw na ning dapita. Murag na ako sa pabasin impyerno. Buot na kong tanaw di mo kining maong footage, Frank. Kuha kining maong footage sa atong kauban nga nagbase dito sa Italia. Kulabot kini sa Chief Exorcist sa Vatican. Kung sa may kalabutan nila kanato, talahurong Ipsisimos. Dako, Franco! Ugi kinahanglan nga dili do pagamyon ang ilang katakos. Nakasabot ka ba, Franco? Nakasabot ka ba? Oo, nakasabot ko. Maayo kuno ka na. Busa, sudo nga pag-ayo, Franco, o hinuklugi. O talahurong Ipsisimos. Buongiorno, Padre Nani. Kumistai? Mayong buntag. Kumusta ka naman? Esto bene, Padre. Ito? Maayo ra pod. Ikaw? Well, dibati ko og kaguol, Padre. Si. Mahitungod ba kini sa survey nga gihimo sa atong opisina, Padre? Si, Padre. Daw sa di ko katuo nga we perform 10,000 exorcisms every year. Nakasabot ko sa imong kabalaka, Padre. O ginaot unta nga daghang mga kaparian ang buot musud sa Ministry on Exorcism and Deliverance. Hinaot ba unta? Labi na nga daghan pod sa mga pari ang nagtuo nga ang niyawa usa na lang kasimbolo og dili usa ka personahe. Alang nila ang tanang diabolical activities mga psikolohikal nga problema lamang. Tinuod ka na. Alang nila, usa lamang kini kasimbolo. Ug alang sa uban, outmoded na kaayo ang maong balansayon. Panahon pa sa kakaraanan. Masaligo na ko nga dili kita pasagdan sa Dios ug ni San Miguel Arcangel. Hinaot pa unta, Padre. Hinaot pa unta. Naglibog ko sa mga tao karong panahon na. Daw nahimong pakapin na lang alang kanila ang Diyos. Ug ang nakapait pagyud niini mao nga daghan sa mga batan-o nato karon ang nihimo og dayag nga kasabutan kang Satanas. Tinuod ka na. Ug gani daghan ang nisulod sa satanismo sa pagtuo nga makita nila ang katagbawan. Dios mio, Dios ko. Miss ko si, Padre. Naapa ko'y buhaton sa atong opisina. Kaya ang talahurong Santo Papa, nibuot nga ablihan ang tunghaan alang ni adtong mga kaparian sa tibuok kalibutan nga ipada aron pakuhaon sa kursong Exorcism and Deliverance. Kinahanglan nga maandam na ko ang programa, ingon man ang curriculum alang niini. Ciao, Padre. Ciao, Padre. Adios. Ginoo ko. Hangtod kanusa ang among pakigbisog. Hangtod kanusa. Sed liberanos amalo. Luwasa kami sa dautan. Maluoy ka, San Miguel Arcangel,
panalipdi kami sa kanunay. Karon, nakasabot ka na sa kong tumong kung nganong akong gipakita kanimo kinimang footage, Franco. Kay kung naningkamot kita pagpakailap sa mensahe kanabot sa impyerno, sinapod naningkamot aron maging-asdang ka na to. Ug kay ni voluntaryo ka man sa paghalad sa imong kaugalingon alang sa tong kausa ug sa tumong ug tuyo sa prinsipe sa kangitngit. Ikaw, Franco, ang natahasan nga mohimo og mga lakang sa pagsumpo kanila. Nga sa ato ba, muadto dyan ko sa Italia aron lang papagan sila. Mao ba ka na ang bot may pasabot? Ha? Talahurong ipsisimos? May tama ka! Nalipay ko nga nagakuha ka sa akong kipasabot. Ug manghinaot ko nga imo ka ng imo. Apan si Cyril, mag-unsa na lang akong tinguh alang kaniya. Basig mailob siya sa uban. Tuwara! Daan palagi ko. Pagpaabot, Franco, kaysa katapusan, maimo man siya. Pasag di una nga magpakahinom ug mawa ka na sa passing karong mga panahon. Kay nagtuo ko nga nasayod na si Padre Amaro Cervantes kung kinsa ug unsa ka, Franco. Si puti ba sabot na talahurong ipsisimos? Dili ba? Kung wa ka ba magdanghag, wa unta di mo mabiyai ang mong libreto dito sa ospital. Ug nahitabo to, gumikan sa imong naghinubrang obsesyon sa kababay. Apan... Apan unsa, Franco? Nagtuog ka ba ni mo salig si Cyril Crimo? For sure, it is a big no. Sultihan siya ni Padre Amaro, mahitog ka nimo ug sa imong pagkatao. Nga kung dili patuhon si mong katanga, dili unta mapadayag ang atong tinaguan. Ang angay mangyari unta nimo, patyon ka! Apan pasalamat ka sa Tanas. Siya ang miingon ka nako nga dili kahilabtan. Kay doon na siya ipabuhat ka nimo. Musa ayaw lang una pagpakita ni Cyril. Kinahanglan nga mawa ka una sa ilang pananaw. Nakasabot ka ba, Franco? Nakasabot ka ba? Nakasabot ko talahurong ipsisimos. Nakasabot ang ibong alagad. Maayo! Lakaw na, Franco. Talahurong ipsisimos. Adios. Sinugdanan pa lang kini. Hadoon na ang kadaugan. Ihaas magigubat ang kadaugan. Magkabot lamang pinagis sa limbong o lipat-lipat. Ave Satani! Maayo kay imong gihatagan og igong aksyon, Martin. Nanginaot ko nga dili ka mo mapakyas. Gusto ko nga inyong lutuson ang tanang mga eksorsista sa tibuok kalibutan. Matuman akong agawon. Paningkamutan ko gayod. Nga kita ang magmadaugon ni maong espirituhanong kubat. Aron kita na ang maghari ug atong gunobon ang simbahan. Gusto ka? O kung mahitabo ka na, madawat mo ang imong ganti. Daghang salamat, agawon. Adios, Martin! Upabuta ang sunod kong mensahe. Matuman akong agawon. Matuman. May adlaw karang gihapon siya. Siguron ko nga magbuha pa rin ka. O ikaw, Padre Amaro, nga atrebido, dila lang ang way labot ni kagwangan ng dako. Magpaabot ako gustong panahon o ipahiagom ko kanimo ang tanan kong kasukog kalikot-kot. Ikasilagan ko ang sama kanimo, Padre Amaro Cervantes. Ikasilagan ko ikaw. Kasagaran sa mga larawan nga niya ni mong libreto ni Franco. Mga occultic symbols.
Nahipati usab dinhi ang adunay mga Latin words dinhi. Ingon man dunay mga basic information kalabot sa nagdaan ini nga si Franco. Ni ay hulag ko ni Franco na itong patanon pa siya. Oh my God. Si Franco Castillo. Usaka. Diyos ko. Uy. Kusel pa naman. Dili ko familiar ang mong number. Pansig lang. Ako na tubakan. Hello? Kinsa ni? Kumusta ka, Padre Amaro? Imo bang natunan pag-ayo ang akong librito? Oh, ikaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!